Hello, welcome to my YouTube channel na napunta sa atong tutorial. Karong tutorial tudluan ta mo og unsaon ang pag-download sa KineMaster nga walay watermark. Pareha ani kana walay watermark. So kung nag-antos pa mo ani nga KineMaster kana nga nay watermark, so naisulbad sa inyong mga problema. Kini nga tutorial tudluan ta mo unsaon pag-download ng walay watermark. Kay kadaghanan sa akong nakitaan sa mga vlogger, ang ilang mga editor na mga watermark, na mga ngalan sa KineMaster, na ngalan sa Power Director. So tudluan ta mo unsaon ang pag-download ng walay watermark. So usa nasa ko is shoutout nga mga tao. Shoutout ni G. De La Torre, sa po ni ka vlogger, o si Ilyoski Vlog, shoutout ninyo dia sir. O si Eric Lacson nga ako pong amigo sa una, shoutout nimo dia bro. O silang Agoncillo, Rogelio, Paul 14, shoutout nimo dia Paul. Si Akas Dreamer, shoutout nimo. Si Felicimo Dagli bro, shoutout. Dayon kung kinsa tong ganahan nga nangita og kapabugnawan, nakoy i-recommend ninyo nga milk teahan nga perting pagkalamia sama ani. Muna ang ilang mga milk tea, baling lamia kayo mga parinti. Kung giinitan mo, kabalo mo asa dapit palitanan ani nani nahimutang sa buntis bakong atbang ni siya sa unahan ra ni gamay sa pabrika sa Dino, sa Orica unahan na siya gamay. So kung kinsa tong ganahan mo pabugnaw, adto ara ninyo daplin na ni highway, nasa kung paingon ka sa Bayawan, nara ni sa tuo nga bahin. So ilawin ninyo ilang milk tea, di ba, magbalik-balik mo. So ang tag-iya ani is si Nanit Lagradilla na akong igagaw. Una siya igamanin ron. So tayong adtuaran ninyo, bisitahan ninyo ilahang tindahan dito sa Dublin na highway na diya sa Orica. So karon balik na ta sa atong tutorial, kay murag taas-taas na tag-oras nga nagamit. Karon magsugod na ta sa atong tutorial. Sige. Og karon nana mo sa Google Chrome, inyong i-search diri ang KineMaster mode digit bin. So kana search, then mao ni ang mugawas. So inyong pinduton ani mga parinti kining pinakauna kana latest version 2021. Scroll down ra, pangitaon ninyo ang download page. Kini siya, go to download page. So kana click ninyo na. Human inyong pinduto ning pinakauna. Dayon mao na ni siya ang mugawas. So human ana mga parinte, paubos mo, scroll down. So inyong pinduto ning download KineMaster Premium. Dayon apay nakabutang download, i-download ninyo. Human sa download na later nakabutang diha inyo rang i-okay ni.
Dayon ga-download na ni siya. So atong lantawon. So no, ga-download siya mga parinti, 96.36 MB. Taas siya. Mo kuha gid siya kuan. So okay na. Then i-click ninyo ning inyong gi-download. Then ay nakabutang install. Dayon done. Dayon mugawas mo inyo lang taon sa inyong mga apps sa inyong cellphone kung naa na ba. So naa na siya, inyong i-open. Agree. Allow. Then starts. So mao na ni siya. Ug karon mao na ni ang hitsura sa KineMaster nga atong na-install. Ang Digit Bin nga no watermark, premium ni siya mga parinti. Una ninyong buhaton, i-click ninyo ning settings. Dayon diri mo sa pinakaubos sa advanced settings, experimental settings. Click ninyo. Kinahanglan naka-enable ning tulo. Ini enable saving, enable adding, unlimited video. Naka-enable ni siya kining tulo. Dayon balik ta. Arita sa taas. So na po may makita ang media browser full screen mode o audio browser full screen mode. So enable gyud po ninyo ning duha. Then human ninyo enable ari na putas taas. Then lantaw ninyo ning device capability. So tan-awan ninyo mga parinti, ang ako full HD na siya 1080. So taas na siya, full HD naman. So kung ang nakabutang diri sa inyo 720p, tato pa dili pa na kayo siya, HD pa na. So para ma full HD na inyong buhaton, i-click niyo ning 3 dot sa taas. Dayon run analysis now. Kana pinduton ninyo. Ako ana run naman ni ako, di na nako kanon. Kuman ana mabutang maparehas na siya ani full HD. Dayon balik na ta. So musulay daw tag video, mo edit tag video. So karon i-click na to ning create new. Dayon 16:9 kay landscape man, kining 9:16 na portrait man na pang TikTok. So arita 16:9, then i-next kining next na sa. Then mukuha tag video dire, sulayan na tog lantaw kung naa ba siya yung watermark o wala. Na-export na ko ni ganiha. O see? So nakita ninyo mga parinti, wala siya yung watermark. No, reskilid. Diha na mga butang ang ngalan. Wala siya yung ngalan nga KineMaster. Wala siya yung watermark. So tsada gud kayo ning walay watermark kay di mahibalan atong editor ba. Kung say atong gigamit. So KineMaster tuod siya pero premium. So ana ra. Dayon og wala pa yung mga music inyong kuan, yung cellphone. Daghan pud kay dire. Inyo ra pinduto ning home. Inyo ning balay kana. Diha i-download niyo tanan na diha mga kuan na transition, music, sound effect. Na diha tanan, wala na mo ilaing ka kuanan. Na diha tanan. So, ingon anaon ra pag download sa KineMaster nga walay watermark nga premium. So, ang hinaot ko nga na napon mo nahibaw-an sa akong tutorial. Kung ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube, sa akong video, kini nga video, dagan tong sa tutorial nga itudlo ninyo. Bye-bye. O karon, so nakabalo na mo kung saon ang pag-download sa KineMaster nga walay watermark. So ingon atuon ra. So naay pahabol nga shout out ni Ruth Kanoy.
nag-chat na to atong niaging si Mana nga pa-shoutout daw si Ruth Kanoy. Shoutout ni mo diya ma'am, dayong ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong channel, nara diri sa lalom na nakabutang subscribe button, na ngalan subscribe, then i-hit ninyo ang notification bell para ma-notify mo sa bago na kong upload. Sige, og ayo-ayo mo dihang tanan. Hinaot ko nga naara mo sa kapiskay sa inyong mga panglawas. Daghang salamat ninyo og magbulag-bulag na ta. Bye-bye.